So, what's up, what's up? Uh, this morning lang no nakuratan mi kay ang hanging back filter na mo wala na mo gana. And tungod na siya kay amo ang water level ani nga tank kay ubos na kaayo. So dili na siya ka full og tarong sa tubig gikan sa tank. And ang tendency ani kay ang water kay mas stagnant ra dire. Then ang pinaka-issue pa gyud ani nga tank kay na habilin nagbutang mi og zucchini the night ani kay para na sila yung overnight food sa ilang tank. So, for 12 hours amo ra gyapon to kuhaon. Issue lang kay lagi wala mo gana ang filter, so, meaning ni expand og maayo ang iyang murag secret juice sa zucchini. And then kita mig murag na yung spider web inside the tank, yung lubog kayo siya. But luckily murag wala ra issue ang mga shrimp, so kita mig baby shrimp dere. Ang mga shrimp kay wala ra sa nagdagan ng murag amaw. So, sign ni siya nga murag okay lang. Na, okay ra kay relax ra siya nakalangoy. So, mo to siya. Guys, if naamoy back filter, hanging back filter, make sure lang gid ang water dili mo ubos kaayo kay dili mo work ang inyong filtration, and ang good bacteria inside sa hanging back filter dili na siya maka process sa mga ammonia. Kaya ang ammonia i-process man na into nitrite, then ang nitrite imong nitrate. So kung dili mo gana ang filter, GG gid ang cycle sa tank. So murag I think sa uban tank, if pwede rin ako mausap, ganahan ko i-sponge filter ni siya kay mas safer ang sponge filter, hindi ka mag-problem sa dili maubsan lang. So kani siya nagdali-dali ko ako, kita mo sa water drip acclimate na ko paspas kayo, and then nag-use ko top off method para mo taas balik ang tubig. No need to change water kay okay raman sila. Update rin ako, and thank you for watching.